The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pagampo alang sa pamilya. O among Dios, ug amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak, ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusa kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo, sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo. Hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya, mag-awhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, maggiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Again, maayong adlaw sa Ginoo, niyan usab ang tulumanon nga kiuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Of course, no, kauban gihapon nato dinhi sa technical side si Iksoon Danny o kasamang Danny Luod, uban na ni Tax Ilumba. Okay, ang atong pizza karon, pizza 11 sa bulan sa Nobyembre, pizza 27 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2016. So, katapusang Domingo sa maong bulan sa kining Nobyembre. Okay. Atong hisgutan na karon ang ato nang hanging kayo nga issue, no, may labot na sa kining atong bunyag. Kay kining bunyag kalabot magyud ni kabahin magyud sa atong pagtuo. Wa man siguro tinuhuan nga nagagamit sa Biblia nga wala magbunyag. Naagyo ang bunyag kay dili man gyud nato na mawala diri, no, sa Biblia. Dili po nato pwede madilit ng instruction sa Ginoo, no? Ato sa kunong basahon ning Mateo kapitulo 28.
tudling 16 hangtod sa 20. Ang naiuluhan pagali diri no nga gibutang sa atong gidugawan nga Biblia. Mipakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Of course, kadto na ning nebanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Atong basahon ning Mateo 28:16 hangtod sa 20. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kining sugo sa Ginoo ngadto sa unang iyang mga gihimong ato gali nang giterminuhan og mga kadagkuan o kanang pwede po nato ni tawag og mga opisyalis. Kaya ang unang nahimong opisyalis ni ining iyang tinuhuan nga gitukod mao man ang mga apostol. Kini nga instruction nga matud pa sa Ginoo, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi, mao ni. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. So, diri po nato gani gibase na nga ngano nga ang tinuhuang Kristohanon Trinitarian. Trinitarian. Kay litukon man ang ngan sa Dios. Unya dili man kay tulura kangan ang gisgutan diri man. O nga yung kag Dios usa. Pero tulo ka ngalan ang gilutok diri sa usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Muna diya na himugso ng pagtulun-an nga sa usa ka Dios anaa sa tulo ka persona, nga kanang gitawag na to 3 in 1 o 1 in 3, dili nang 3 in 1 sa kape ha. Wala pa nang 3 in 1 sa kape. Na ang 3 in 1 nga Dios. Nainumdum ko ani nga issue nga. Ala ka mo mga Kristohanong Katoliko, gihimo ninyong kape ng Dios ha, kanang inyong 3 in 1. Mut pasabot nga. Meaning gisundog ra kuno nato ng doktrina sa Trinidad. Sa kanang 3 in 1 nga kape. Dili, no? Kay umbot na asa may inoon na ang Dios o ang kape? Ang Dios. So, ang original nga 3 in 1, kining gisgutan sa Biblia. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nga kung atong sabton, usa diha sa kinaiya sa pagka-Dios o pagbantay sa panon. O no dili man Trinidad ang atong topic. Kining mahitungod sa bunyag. Unya dili na nako isgutan pag-ayo nga nganong naibunyag kay
murag nagkausa man siguro ta na, no? Kitang mga Kristohanon nga nagtuo sa Biblia, nagkausa ta nga naa gyud ng bunyag, instruction ko na sa Ginoo. Instruction na sa Ginoo. Pero direta sa issue, may tungod sa kanang pagabunyagan, apil ba ang mga bata ana? Apil ba ang mga batang masuso? Okay, sa Katoliko nga pagtuo, apil gayud. Wala yun ay gipihig. Kay ang tanan man, bunyagan. Tanan. Klaro kaayo. Tungod ni ini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Tanang katawhan. Yung tanang katawhan, napila na bata, tikuwang, tanan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Wala gyud giingon diri nga kung bata pa masuso pa ayaw sa giapil kay wa pay buot. Wala gyud giingon diri. Klaro kayo. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Di po ta kaingon nga ang batang masuso dili tao. Bisan pag naapan na galistaguangkan, tao na wa pa lang maanak. Di ba? Tao na nga naasulod sa tiyan. No? Tao na kay naa na may kinabuhi. Kinabuhi nga tao. No? Kini, klaro ka ini nga pagtulunan sa Biblia nga kining bunyag alang gini sa tanan. Punan pa kung mo dagan ta din dito sa buhat 2:38 ug 39 nga ang saad sa bunyag wala gyud giingon nga alang lamang sa mga dagko. Giingon tanan hasta sa mga bata. Sa King James Version, children. Ay kung igna ka ng batang masuso, dili na siya apil sa children. Wa gyud gipihig sa bunyag. Kining pagsupak gani aning pagbunyag sa bata, abi ninyo mga tinahod nga tigpaminaw. Kabalo mo kanus ani nagsugod-sugod ning pagsupak sa bunyag og bata diri naman sa protestantismo. Pero dili po tanan protestant nga supak sa bunyag sa bata. Kay kanang gitawag nato og amahan sa protestantismo nga si Martin Luther, dili biya supak anang bunyag sa bata. Di ba? Kining awahin na nga mga paksyon-paksyon, grupo-grupo. Diha na nila ni tumaw ng pagsupak sa bunyag sa bata. Nga naapil na diha ka ng 70 Adventist kay umayong kag protestantismo katong pagrebuild ni Martin Luther dito naman sa mga 1517 ba to, no? 1500 na kapin. Nya kining Adventist sa atong nahibaw-an kining kang Ellen White nga 70 Adventist diri naman ni sa mga 1860 63. Diha awahin na. Usa na sila sa nagtudlo og pagsupak anang pagbunyag sa bata. Pero before ani, no? Before pagyud ni Martin Luther, no? Walay record sa Biblia nga adunay pagsupak ni anang pagbunyag sa bata. Di ba? Now, ang explicit statement o explicit record aning pagbunyag sa bata, diri na maklaro na to sa ikaduhang siglo. Kana yung litra por litra ba nga na ay record nga namunyag og mga bata. Para sa atong gisuwat ni Cardinal Gibbons, kung wa ko masayop, kutlo-kutloon manggali na sa mga kanagaling nag-atake anang bunyag sa bata. Kay si Cardinal Gibbons kuno nag-ingon nga ang explicit, yang pasabot pa nga, klaro kaayo nga record sa kasaysayan nga makita na to nga adunay pagbunyag og bata diri naman sa mga ikaduhang siglo. Unya moingon dayon ning mga igsuon nato nga nahimuwag, mga dili Katoliko nga moingon din sila nga tanawa si Cardinal Gibbons nga iyang gipasabot nga kining pagpamunyag kuno batang masuso diri naman ni nagsugod sa ikaduhang siglo dapit. Ilang tuison o ilang usbon ba ang konteksto sa gisuwat
o gipahayag ni Cardinal Gibbons, no? Wala mag-ingon si Cardinal Gibbons nga ang pagbunyag sa bata diri na nagsugod sa ikaduhang siglo. Ang iya lang gipasabot sa iyang statement nga diha sa mga record diri na sa mga ikaduhang siglo dapit na agi mabasa na tong litra por litra ba explicitly nga nagbunyag yun og mga bata. Oh. Kay sa Biblia, implication lang, dili siya explicit. Kay wa man gyud tay mabasa diri sa Biblia litra por litra nga nagbunyag og mga batang masuso. Di tang kabasana. Mao na gipasabot ni Cardinal Gibbons nga litra por litra explicitly wa tay mabasa nga nagbunyag og mga bata. Particular gyud masuso. Ang atong paggamit sa Biblia nga naay pagbunyag gyud og bata kay ang bunyag alang sa tanan. Unya parehas pud aning mabasa nato sa buhat 16:15, buhat 16:13. O mao ni mga tekstuha 1 Korinto 1:16 nga nagbunyag og tibuok panimalay. O mao ni gibasihan nato implicitly gipasabot nga apil gyud ang bata sa diha sa kinsa ng pagabunyagan kay nagbunyag magtibuok panimalay diri sulod sa Biblia mabasa nato. Of course, explicitly dili giingon diha nga naagi bata. Wa pod giingon diha nga naa o walay bata kay kanang household o tibuok panimalay posibleng naay bata, posible man pong wala. Di ba? Sa siyaro sa tulo ka kaso nga nagbunyag og tibuok panimalay wa gyud batang masuso. Of course, puros ra na siya implication, mga haka na to nga naay bata o wala bay bata. Ang Katoliko pwede mo speculate nga posibleng naay bata. Ang mga supak pud anang pagbunyag sa bata, pwede pod mo haka mo speculate nga walay batang masuso diha. O puros na siya implication. So mo na gipasabot ni Cardinal Gibbons nga diri sa Biblia walay explicit statement nga nagbunyag og mga bata. Kay gipasabot raman para sa anang ang saad sa bunyag alang gistanan apil ang children. So implicitly naay mabasa nga apil gyud ang bata. Masabot pero walay explicit. So mo na ang gipasabot ni Cardinal Gibbons, no? Dili unta to iso ng sinulat ni Cardinal Gibbons ug unsa iyang bot pasabot, no? Kay si Cardinal Gibbons gadipin sabi anang pagbunyag sa bata. Kadaot gud aning mga dili Katoliko kay kanang mga sinulat sa pari ang ilabang kutlo-kutloon ba ang porsyon pananglit didto sila mokuha og ilang himuong kunong kasangkapan nga pag-atakis Katoliko nga ang pare permero ga discuss sa mga objeksyon sa ubang tinuhuan. Dayon sa awahi iyang gitubag gipaliwanag. Unya kadaot ani mga igsuon natong mga kanunay mga takis sa atong tinuhuan. Kay ilang kutloon tong sinuwat ni Cardinal Gibbons ang porsyon lang. Labi na katong naghisgot pa siya og mga objeksyon. Nga unsa kaayoy mga hinungdan nga naay mosupak anang pagbunyag sa bata tungod kay sa Biblia yang gipasabot nga litra por litra wa man gud tay mabasa nga nagbunyag yung batang masuso kana gyung litra por litra ba kay ang pagbunyag sa bata gi-implied raman gipasabot raman nga apil gyud ang bata sama anang kanang pagtuo nga sa Colosas 2:11-12 kining bunyag natong mga Kristohanon mo ni gipuli nato sa kanang tuli o circumcision. Di ba? Kining bunyag mao ni gipuli sa tuli o circumcision. Di ba sa entrance sa Old Covenant o kanang kanabang unsay buhaton ba nga kanang mosulod ka mo pasakop ka sa gingharian sa Dios. Sa daang kasabutan ang kuana na entrance sa kingdom kanang tulion ka o i-circumcise ka. Pero sa bagong tinuhuan o sa New Covenant religion ni Jesus Christ dire wala na nagi-imposar ng tuli. Although kanang tuli sa atong panahon karon na agi hapon na for health reason na lang na.
but not for spiritual or kanang gitawag na tog spiritual reason or not because of religion na. Oh, ang tuli karon kuha na lang na kanang silbing gimbuhaton na lang nato na for panglawas o health reason. Di ba? Di lang na ko i-discuss nga no. Pero spiritually, kung maghisgot tag tinuhuan, wala nagi-appeal ng kuan kanang tuli. Kay gipulihan na og bunyag. Unya, timan na to nga ang tuli biya sa daang kasabutan, apil biya ang bata. Di ba? Ang tuli o circumcision sa daang kasabutan, apil biya ang mga bata. Wala biya gipihig ang bata. Nga ingnon nga kinahanglan walian sa gyud, kinahanglan patuhuon sa gyud, ay ha tulion. Di ba? Kay di ba usa sa argumento sa mga musupak anang bunyag sa bata kanang moingon sila nga pahibaw-on sa gyud mo nang tagdon sa mudako. Kay murag dili maayo na nga padawaton sa usa ka kana bang gimbuhaton sa pagtuo. Padawaton sa usa ka gimbuhaton sa pagtuo o requirement diya sa pagtuo. Padawaton ng usa ka tawo nga kanang dili o kana mong wala pa siya buot. Na may doktrina sa mga dili katoliko anang supak bunyag sa bata nga kanang moingon sila nga kana galing mga buhaton sa pagtuo tanan no, kinahanglan gyud ang kanang buot nga kanang bata dili pa gyud na kuanon tagaan og unsa man ang gimbuhaton sa pagtuo basta dili pa siya kanang matudluan, di pa siya mawalihan. O dili, paabton sa gyud mo dako siya. Dili man na tinuod. Kay kanang kaso sa mga bata, for example, ngano man lagi atong himong example katong tuli. O di ba buhaton mo na sa pagtuo. Kanang magpatuli o magpa-circumcise. Yang ngano man lagi giapil man lagi ang mga bata sa daang kasabutan. Wa man lagi di man lagi tagdon nga oy ayo sa di isa na tulion ng kanang mga bata kay paabton siyang mudako sila. Ingon na wagod, dili oy. Kay ang tinod ingon ani na siya, kini galing mga gimbuhaton sa pagtuo it's a family affair. Kining gimbuhaton nato sa tong pagtuo agi panawagan ani ang pamilya. Tibuok walay gipihig ani kay kining tinuhuan ni Jesus Christ for all. O bitong gitawag og Catholic kay para sa tanan o para sa tibuok kalibutan, walay pagpihig. Ingon ana pod ang doktrina sa bagong kasabutan maghisgot ag bunyag, walay ipihig. Dili ingon nga alang ra sa mga dagko ha, way labot ng mga bata. Walay ingon ana kanang pagsupak anang pagbunyag sa bata awahin na. Kay tanawa no. Maklaro man yun nato nga naagi ng pagbunyag sa bata although sa Biblia dili explicit but implicit lang gipasabot. Di ba? Umutong gipasabot ni Cardinal Gibbons nga sa Biblia walay explicit statement nga nagbunyag ang mga batang masuso but dunay gipasabot. Kana untang sinulat ni Cardinal Gibbons ila untang itudlo ba ang tibuok konteksto. Dili itong si Cardinal Gibbons maghisgot lang siya og kanang for example objection. I-appeal nila o giun sa pag-explain ni Cardinal Gibbons nganong dunay bunyag sa bata. Kinaot aning mga dili katoliko nga musaway sa atong tinuhuan ilarang putlon. No? Ako ning na-witness sa Adventist na ilang style o labi na ning mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Kadaghan yung ko kabantay mo manggani nga naman ko yung mga quotation sa mga example sa ilang putol-putol, ilang kanang mga deception ba sa putol-putol nga pagbasa sa atong mga libro. Unya karon ning kamot ko nga naagi ko kaugalingong libro. Then salamat sa Ginoo kay naatoy kuan wa pa noon maabot naay mohatag na kog kanang libro. Kay ako ginang basahon kay parang madugangan ang atong armas diri sa panalipod sa pagtuo.
aron mahatag na ako ninyo ba nga giunsa nila pagputol-putol pagpamasa ng atong mga sinuwat nga dili nila i-appeal tong gipasabot sa pare iyang depensa kay matud par ni Atty. Bacalso pagkanindot kuno kayo anang libro ni Cardinal Gibbons ang pananampalataya ng ating mga ninuno kay that's a Catholic faith apologetics nga libro. Gipanubag niya diha mga atake sa ubang tinuhuan. Then ang style ani mga dili Katoliko kini mga critics nato ang ilang pang kutlo-kutloon kasagaran didto ra sa kung maghisgot si Cardinal Gibbons og objection. Dili nila i-appeal giun sa pagpaliwanag, giun sa pagtubag ni Cardinal Gibbons ng mga objection, mga atake. Nindot ko nun ng libro ha, mura na siya og kanaganing libro ni former Mayor Socrates Fernandez, veterano nga tigbanalipod sa pagtuo nga former pod Adventist. Okay? Ang iyang style, di ba? Objection, dayon tubag. Objection, tubag. Ingon ana po ng kang Cardinal Gibbons nga libro. Objection, tubag. Then, kining mga critics na to, aron lang yun daoton tang Katoliko, gamit-gamiton kunuhay nila ng libro ni Cardinal Gibbons. Dili lang gali kay kang Cardinal Gibbons. Dili lang kay Cardinal Gibbons silang style. Kutloon nila. Dito sila mo kutlo nga gahisgot og objection. Dili nila hisgutan o giunsa na pagtubag sa pare. Mo nay dangerous dia. Ya kita ra bang maminaw kung magsalig ta karon nagpaminaw-paminaw din dili ta magsusipok atong kaugalingon na magsige ra gyud tag yango-yango. Sige tag yango-yango. Pero sanang sige gyud ko kabantayan ng mga pamamahayag sa Iglesia ni Cristo, sa ilang mga simbahan nga ilang pasagdan lang nila, ilang ministro magsangyo-sangyo nila. Okay ra man ta to nga walay deception anang ilang style ba, no? Okay ra ta. Pero nakit-an man gud nato ang mga deception. Mano makaingon ko nga luoy kay ng mga taong maminaw. Kung wala kay baloon sa akong pagtubag. Ano man? Kay siyempre, ang ilang isulti diha katurang mga objection, atake, dili nila i-appeal tong giun sa pagtubag sa Katoliko na. Unang kay luoy kayong mga naminaw. Pero sa ning bunyag, kay balo man sila, no? Bisag Iglesia ni Cristo, Adventist, si balo sila, no? Nga, klaro kayo ang explicit statement record nga nagbunyag yung mga bata diri na sa ikaduhang siglo. Sa ato pa, naanay pagbunyag og bata before ni Martin Luther, niya itong 1517, sa iyang pagrebelde. Gani, si Martin Luther, dili supak og bunyag sa bata. So naanay pagbunyag sa bata. Unya, ni anang mga panahon na wala gyud pagsupak anang pagbunyag sa bata. Kano sa aman ng pagsupak anang pagbunyag sa bata, diri na awahin na. 70 Adventist, then ikopya po ni Felix Manalo, kay si Felix Manalo po, gikan man po sa Adventist. Di ba? Sila, kanang ubang mga tinuhuan doon nga nagsupak-supak sa pagbunyag sa bata, awahin na. Gani, kung but na hunaon, that is a commandment of man. Kanang pagtulunan nga, tudlo lang og tao. Man-made doctrine. Kanang pagdili sa pagbunyag sa bata. Kay diri sa Biblia, wala gyud pagpanudlo nga kung batang masuso dili bunyagan kay paabton pagmadako. Now, boy no atong basahon ning teksto sa Biblia nga ilang gamiton, no? Kining Marcos 16, 15-16 kay naa kuno gitudlo diri nga ang batang masuso dili i-apilya sa pagabunyagan. Ato kunong suwayan og basa kung naa bagyo tinuod diri nga ang batang masuso dili i-apil sa bunyag, ha? Niya basahon na to. Marcos 16, 15-16. Miingon siya kanila. Miingon siya kanila. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas. Apan ang dili mutuo silutan. Kini may ilang basihan. Kini bang giingon ba nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Period.
wala maghisgot gyud diri nga ang batang masuso dili iapil yas bunyag kay wa pay buot, dili pa masangyawan, wa pay pagtuo. Wala giingon diri. Kanang interpretasyon nga therefore kay kinahanglan man ang pagtuo, kinahanglan man nga walihan ang pagabunyagan, mao na nga kay ang bata dili pa man mawalihan, dili pa man matudluan, wala pa may pagtuo nga kanang acquired, mao na nga dili angay bunyagan. Giingon ba na diri? Wala. Ang giingon lang diri nga gikinahanglan ang pagtuo sa pagabunyagan. Oh. Gani kung atong sabton ang emphasis nga gipahimug-at ni Kristo diri ang mga dagko man eh. Kaya ngiyang kaatubang diri mga dagko man. Kay sa doktrinang Katoliko pod basta dako kinahanglan man gyud tudluan o kinahanglan pa man gyud walihan. Ay bunyagan dili man gyud na mosugot ng pare kung nagsubay lang gyud sa lagna. Basta dako na kinahanglan walihan sa gyud na tudluan ay bunyagan. Pero bata dili kinahanglan. Pero i-execute yun ng bunyag, bueno, kay naa pa may panahon nga makat-on na siya, inig kadako din niya. Oh, pero baan ng tuli ba? Oh, example, katong tuli sa daang tinuhuan. Wala man giingon nga, oy, kay bata pa man na, di pa man na masangyawan, kay wa pa man na ibuot, so tagdon sana siya, mudako ay tulion. Dili man nila na, kung bata, unahon tong sakramento. Oh, di man to sakramento noon katong ilang wa to gitawag og sakramento katong sadaan. Okay. Paggamit anang terminong sakramento dire naman nato sa bag-ong kasabutan. Pero ingon na nga basta gani buluhaton sa pagtuo, kung bata pwede na siya ihatag, then awahin na siya tudluan. Kay di pa man siya matudluan na nang wa pa siya buot. Mo na yung concept dia. Mora po nas bunyag. Kung batang masuso, adili na kinahanglang padakon sa nimo ay bunyagan, kay walay pagtulunan diri sa Biblia nga padakon sa then ay bunyagan, unya nag matudluan siya. Wa may pagtulunan na diri sa Biblia. Wala. Kanang kinahanglan sa gyud walihan patuhuon referido na sa mga dagko. Pero ang bata, ang kaso ana, o sige, kay tudluan man gihapon, unya na. Ini kadako nga naa na siya buot. Pero dili ingon nga tungod kay di pa siya mawalihan, kay wa pa siya buhot, edi persa di sa ni. Nato bunyagan kay unya nag moabot sa age of reason masangyawan ay bunyagan. Walay pagtulunan ana diri sa Biblia. That is a man-made interpretation. Mo na usa sa example anang kana ganing private interpretation. Ni daghan ra ka iyong na biktima ani. Kang na biktima. Kining Marcos 16:15-16, wa man ni maghisgot nga kay ang bata di pa man matudluan, di pa man mawalihan, di pa man nimo mapatuo kay wa pa may buot, mo nang dili bunyagan. Wala giingon diri. Diri gahisgot lang nga kinahanglan ang pagtuo. Ay bunyagan. Unya sa kaso god sa diri sa kini bang tradition god. Sa tradisyon god sa Kristyanismo, ingon ani man god kung bata ang pagtuos ginikanan igo na. Ingon ana, parehas gyapon sa circumcision. Nganong tulion ang bata, kina may mga dagko nga nagdala sa ilang mga bata. But pasabot ang pagtuo sa dako, okay na nga, mao nga ang bata nga bisag wala pa'y buot, pwede na tulion. Kaya nga no, ang pagtuo sa ginikanan, okay naman, igo naman. Kay makasabot mo po ng Ginoo na nga anong sangyawan pa man nimo nga kuan pa man bat wa pa man ay buot di pa man mo sangyawan. Pwede man na inig kadako na. Basta kay naa lang gyud ang bunyag. Di ba? Oh, mo na mga tinahod nga tigpaminaw nga bantay ta aning pagbasa nila nga pag-ingon diri nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao ang mutuo og magpabunyag maluwas. Of course kining mingon gali tag sangyawan ang gitumbok ani sa Ginoo mga dagko kay ang batang masuso dili pa man maluluan nimo, di pa man nimo masangyawan. So kining iyang gipunting aning kinahanglan sa gyud walihan patuon mga dagko.
Unya, kinahanglan ng pagtuo. Ang Katoliko, wala magtudlo nga, wala kinahanglan na ang pagtuo. Naagin ang pagtuo. Pero pag ingon nagbatang mo suso, okay, bunyaga na to, kinahanglan maning bunyag yun sa itong pagtuo. Pero ang pagtudlo ani, inigdako na, nga naa na siya buot, masangyawa na. Sa tradisyon, klaro kay na, no? Nga kung bata, bunyagan, then inig kadako, tuduan man na siya. Patuduan man na siya inig kadako. Dili na kinahanglang paabuton pa na to budako ay bunyagan. Walay pagtulunan ana diris Biblia nga paabton pag budako. Di ba? Unya na sila gamiton po ng example nga si Kristo dako naman nga pabunyag. Mao na nga dagko na gyud ang bunyagan kay si Kristo sa bata pa wala man siya magpabunyag. Case to case basis na. Si Kristo ang mabunyag niya si John the Baptist. Imagine kung bunyagan siya ni John the Baptist, puya pa siya o bata pa siya, unsa makahimo kas John the Baptist ana? Di man ibiya nga unom ra ka bulan ang kamagulang ni John the Baptist ug ni Kristo. 6 months older. Di ba? Mga igsoon si John the Baptist. Niya makaingon ka nga, ko bunyagan si Kristo bata pa niya, si John the Baptist may bubunyag, makahimo ka siya na, puya pa man siya, bata pa man siya. O ba? Niya mo, ang paabton sa gyud mo dako, kay ang bubunyag niya, dako naman, niya, di pa makahimo ana si John the Baptist. Bunyagan niya si Kristo. Ano man kaya, wala pa siya capability nga bubunyag ni Kristo sa bata pa. Dako na. Pero wala giingon diha nga kay si Kristo nagpabunyag dako na nga ang bata dili bunyagan. Wala magingon si Kristo ang mga apostol nga awaton yun litra por litra kung sa unsang paagi nagpabunyag si Kristo kay mayon sila nga dako naman nagpabunyag si Kristo. Unang kinahanglan dagko na pud ang mga bunyagan. Nawa may pagtulunan sa Biblia ana nga tanan yun litra por litra ug unsa to si Kristo sa pagpabunyag awaton yun tanan dili. Ano man kay kung awaton yun tanan tanan bisan mga dili Katoliko ron nga supak anyang bunyag sa bata nagkalapas nga naman kay kung awaton yun tanan panig-ingnan ni Kristo nga kung dako siya nagpabunyag dako na pud ta magpabunyag unya kay dili raman kana ang example ya nga gipakita nga unsay iyang edad ug unsay iyang kanang sana unsa siya i-apil na to tanan man ka ug unsay example ni Kristo awaton niya nagpabunyag siya didto man sa suba sa Jordan niya karon magbunyag man ang mga dili Katoliko og swimming pool sa dagat niya dili pagyud Jordan di sayo pod na sila gihapon kay wa man nila masunod tong tuwa dito litra por litra tong giyon sa si Kristo ug asa siya bunyagi di gihapon masunod unya sa edad pod dili man magpuras ang edad bunyagan although na sa age of reason dili maawatan oy ay importante lang nga naagi ng bunyag dili kinahanglan nga kung si Kristo dako na kinahanglan dako na punta magpabunyag wala may pagtulunan wa may doktrina na sa Biblia nga kay si Kristo dako naman nagpabunyag dagko na punta magpabunyag dili pwedeng bata ay dili nguna na wala pagtulunan na sa Biblia then kini mo ni ang na limot kong kitsa tong teologuha mo ni yang argumento Saint Augustine ba to o Saint Thomas Aquinas correct me if I'm wrong mo ni yang argumento ngano nga ang bata dili kinahanglan walihan sa kung bunyagan. Ingon ani kay kini kung bunyag cleansing man cleansing. At ang ide ninyo unya dahil kuan kining unsa ni unyang hapon sa sangka kay kung madayon
na may friendly discussion gihapon sa akong higalang Adventist mahitungod sa purgatory, no? Purgatory, cleansing. Cleansing gihapon, di ba? Okay. Amo naman ni hisgutan no, sa miaging Domingo, pero unya atangin ninyo ang among extension nga discussion aning purgatory. Sort of friendly debate na mo. So, kini, ano ko lang nalito ron kay cleansing mangguning bunyag. Paghuga sa atong mga kasalanan. Unya, ang concept gud anang nganong ang bata dili kinahanglan walihan. Tungod kay ang sa nga naa diha sa bata dili sa nga iyang kaugalingon kanang gitawag og actual sin. Kanang sa nga nitapot diya sa bata nga kinahanglan og tangon o limpyuhan, kanang gitawag na tug original sin o salang panulundon. Kanang sa nga napanunod dili actual kay kanang actual sin wala pa ang bata ana kay di pa man siya kahimog sa nga iyang kaugalingon. Ang naa niya kanang nitapot kanang gihulagway diya sa Salmo 51:5 o Isaias 48:8 no kung wa ko malimot no. Isaias 48:8, Salmo 51:5. Mo nang mga tekstuha sa Biblia nga naay saang panulundon ng bata. Unsa man ang saang panulundon no? Dili lagi na buhat non nga kaugalingong gibuhat sa bata. Na panunod. Unya kung moingon ta nga pwede ba di na sa ginikanan ihanok o ipasa sa anak, dili na naman pagsabot. Ang sa ginikanan ilara na. Dili na to ihanok ngadto sa bata. Kay dili man ang bata mo'y gabuhat sa laod nga gibuhat ginikanan. Pero naay mapanunod sa bata. Muhatag example ninyo unsa nang sang panulundon. Ang sang panulundon parehas ni siya ang ginikanan nag-usik-usik sa katigayonan. Sa istorya lang ba? Nya ang mga bata dili pa sila kahimog pag-usik-usik kay wala pa man sila tagai o gitagag authority nga mugamit sa katigayonan, mga ginikanan pa man. So sa istorya nga atong himuon, ang ginikanan ra mo ay nag-usik-usik. Dahil niabot ang panahon diretso ta kay apikir ba atong panahon nga nagkalisod na ang pamilya. Ingnon ta lang na pobre tungod sa pag-usik-usik sa ginikanan. Karon kinsa may pasanginlan sa pag-usik-usik. Ang bata wala giingon sa istorya. Ang dako ra mga ginikanan ra. Ang mga ginikanan ra may pasanginlan. Kay sila ra may gahimo sa maong dili maayong nga example. Pero naay mapanunod sa bata. Ang mapanunod sa bata, mga anak kanang kawad-on kalisod. Ang salang panulundon ningon na pod. Ang pasanginlan sa gibuhat niya dan og iba sila ra gyud, pero ang sangputanan mapanunod nato. Unsa man kanang absence of sanctifying grace. Kay the moment nga pagkasala ni Adan og iba, ilang naluwatan ang sanctifying grace. Muna gitawag na tog original sin. Kanang absence of grace mao nay mapanunod nato, mao nay gipasabot diya sa Salmo 51:5. Bisag naa pa kastaguangkan gitawag na kag malapason. Ano man kay nitapot na nimo ng estado nga absence of grace, mao nang original sin. Sa katupang example na to, mo nang kawad-on. Nya ni sulod po nang ganang gitawag na to inclination to sin, kanang concupiscence. Kanang kitang tao di ba mahiligon tag di mao. Mao nay napanunod na to kanang inclination to sin. Kanang subject na ta for error, mga sayop-sayop. Mao nay mapanunod na to ang kahuang sa pagkawa nay grace. Mao na papaso na des bunyag. Unya ang argumento ni Saint Augustine kung wa ko nakalimot, no Saint Augustine lagi nga ang bata nganong dili kinahanglang walihan kung bunyagan kay kanang nitapot nga original sin sa bata, nitapot na niya nga wala siya pahibaw kay di guna agi niya. May katarungan nga kuhaon po na nga dili siya pahibawon. Mo ni argumento ni San Agustin. Nitapot ng original sin nga naa sa bata nga wala siya pahibaw may katarungan nga kuhaon na nga dili po na siya pahibawon kay dili man agi niya. Pero kung dako na
pahibaw-on yun, kina may kaugalingong kalapasan. Medan ako, wa pa ko mabunyagi. Muingon ng pare nga, ayaw sa nagbunyagi. Tudluan sa gina. Kinaapa mo na iyang kaugalingon pod nga kulpa niya, iyang kaugalingong sala nga manubag siya. Unya kanagong bata nga masuso, wa pa man na siya tulubagon siyang kaugalingon, kini pa man siya kahimog sa nganong bunyagan sa tungod lang anang nitapot niya nga absence of grace kon original sin kanang napanunod gini kanan. Yan naga ito objection na kadumdum ko nga. Pero nga naman lagi biritas nga kung ang ginikanan na bunyagan na niya nga nung iyang anak kung bunyagan pa manggihapon di wala na po unta to'y original sin kay nabunyagan namang ginikanan sa may tubag katoliko ana. Kung kanang original sin ingon anao na to murag networking mahimong valid na nga argument. Pero kining original sin good ang hinungdan ani dili ning atong mga ginikanan karon. Kundili si Adan og iba ani kining pagkanaluwat ang grasya. Kining atong kung maghimo tag diagram, kining original sin automatic ni gikan ni Adan og iba. Dili ni kay sa atong mga ginikanan kay nabunyagan naman so wala na po original sin ng batang maso dili. Ang diagram na to dili na to himuon na para sa nang networking na to. Ang ingon taga-usa na to nga ipakataod mapanunod na to tong original sin. Taga-usa na to. Gipasabot mo na diya sa Roma 5:12. Ato ko ning basahon ning Roma 5:12. Ato ning basahon ning Roma 5:12. Okay, klaro man ni nga ang diagram nga himuon na to, tanan himuon na tong ulo nga ang pasangilan na to anong original sin dili ni atong mga ginikahanan karon kundi katong unang tao adan og iba no. Roma 5:12. Ito ni basa Roma 5:12. Roma 5:12 no. Kay piki na bang oras no. Sige lang nga atong ang sunod atong iparto na po ni sunod Domingo pohon kay importante pod kining issue pod mahitungod gali sa paagi sa pagbunyag no. Otro po na yung paagi sa bunyag no. Ito po nang madiscuss ingon ani ra gihapon natong pattern sa pagtubag. Okay. Roma 5:12 ingon no. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo. Ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Dili na to maapil ang batang masusuan ng original sin. Kay nabunyagan ng ginikanan dili. Kay kining epekto, kining pagka naluwatan ang grasya, nagsugod man niya Adan og iba. Muso ang doktrina sa Katoliko ana matag ipakatawo naagyud ana. Gawas ni lahi tong kaso ni Santa Maria kay kuan man tong iyang redemption. Linuwas gihapon si Santa Maria pero preventive ang iya. Gipanagad-an siya grasya. Ito pa siya nga at the moment nga gi-conceive siya, limpyo na siya kay ang salvation duha man ka klase, preventive o restorative. Sa Immaculate Conception na nato na isgutan ng pagka unique nga redemption nga nadawat ni Santa Maria. Nagyapon giluwas gyapon si Santa Maria pero preventive dili restorative, no? Hindi sa tama isgutan na kay taas po ng Immaculate Conception ha. Okay. So, mao na diri. Ni tapot sa batang masuso ang sang panulundon nga wa siya pahibaw may katarungan nga kwaon nga di pud siya pahibawon mo nang dili kinang walihan nimo ng batang masuso. Okay. Pero dako na pahibaw-on yun kay naan na may sala niyang kaugalingong tulubagon. Ingon na. Simple man na. Unya kana lang mga kaso diya pagpamunyag sa tibuok panimalay sarong may bata ana nya mingon sila speculation. Unya kay speculation man po nang mingon nga walay bata. Parihas ta tabla ta na. Nahinumdum ko das plaza nga gibasa na ko ng buhat 16:15. Buhat 16:33, buhat 1:16 nga nagbunyag og tibuok panimalay. Tibuok panimalay ha gibunyagan din ingon din ko na speculate din ko nga apil yun ang bata ana kay
Tibuok pa ni malaygod. Pero I admit nga speculation kay wa man pud giklaro dihag naa bagay bata. Niya ang pag-ingon pud nga walay bata, speculation lang gyapon. Giun sa man yung pagsiguro nga walay bata. Nga wa man pud giingon nga walay bata. O bitaw na si Cardinal Gibbons niingon siya nga diri sa Biblia walay explicit statement. Litra por litra nga nagbunyag og bata kay gipasabot raman ang explicit statement or explicit record diri na sa ikaduhang siglo. Nga klaro gid litra por litra wa pa nako gipamasa pa gani ang mga explicit record. Itong mga sinulat og mga church historian. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Kay gaano ni-speculate ko ba ang tibuok pa ni malaygod gibunyagan. So nagig bata niya. Oh, I admit speculation kay wa pud giingon nga naay bata, wa pud giingon wala. Na ang labing nasayod ani katong mga tawo ni adto katong nakahibalo sa tradisyon nga wa na masuwat litra por litra. Kay kining Biblia god kinahanglan tuhuan nato both tradition o kining nasuwat ingon si Pablo, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagig wali nga binaba og suwat. Nya kanang explicit statement anang pagbunyag sa bata wala man na diri sa Biblia. Na to makita sa tradisyon. Una nga ako, sigurista man ko, nganong dirigyo ko sa Katoliko, kay siya may nasayod tanan kanang nas Biblia o katungwa na masuwat sa Biblia. For example, kanang si Kristo, naghatag sa iyang mga opisyale sa iyang tinuhuan o gahom sa pagpamasaylo og sala. Giun sa man na pag-interpret, giun sa man na pag-apply sa mga Kristiyanos. Na kumpisal man na. Kumpisal man na. Klaro kay na diri sa tradisyon nga kumpisal lang ilang pag-interpret ana. Kanang imong himoong instrumento ng kanang sinugo sa Dios sa manang pare. Oh, kanang mga instrumento sa Dios nga ang mangayo kag pasaylo sa Dios, diha nimo na isugid sa ministro sa Dios o pare sa Dios. Ina na nila pag-interpret. So, mo na mga example, no? Mga eksyon niya, pila naman lang ka minutos. Ato sang punan kining mahitungod sa kining pagbunyag og bata. Sa sunod na lang Domingo po nato i-discuss tang kanang mahitungod sa paagi. Kining paagi sa bunyag tulo ning klase ni. Bo o puring apil gyapon ng immersion tusmaw then kanang wisik tulo na ka paagi. Kay kung paagi gali sigutan pasan nang maghugas kag plato o bisag unsang butang nga imong hugasan nagi tubig, pero ang paagi dili kay usara, dili kay tusnubra nay wisikan lang patuluan lang nimo yan. inana po ng bunyag, although ang bunyag immersion tusmaw, pero ang spiritual lang meaning ana gilubong, gitusmaw atong mga kasalanan, pero kung paagi sa paghugas dili na pwede nga usara. Labi na kung apilang bata sa bunyag, alang-alang itusmaw ni mo ng bata. Diba? Itusmaw ni mo ng bata. Pero mao na siya ang pagtulunan sa Katoliko. Okay. Now, mora man siguro to kaayo mga bugat nga objection katong Roma 16:15 ngadto 16 o katong mahitungod sa panig-ingnan, ato natong nahisgutan. Dayon natay gamayng tubagon dayto katong gisgutan po sa atong higalang pastor sa Baptist nga kanang pagtawag ni Santa Maria og inahan sa Dios kay dili ko na pwede, no. Sa Biblia wala tay mabasa nga supak na kanang pagtawag ni Santa Maria og inahan sa Dios. Unya nganong nilutaw ganing pagsupak aning pagtawag ni Santa Maria og inahan sa Dios, agi magud anang pag-interpret. Moingon man sila, no, daghang kay mga heretical interpretation ani. Kanang moingon sila nga kung ingnon nato nga si Santa Maria inahan sa Dios, but pasabot nauna siya sa Dios. Kay ang Dios iya ramang anak gud, di ba? Mag-una man yun ng kanang tao nga ng anak kaysa iyang anak. Nya kung ingnon nato si Santa Maria inahan sa Dios, ato pa nauna na siya sa Dios. Dili na naon pagsabot. Ang guide na to ana sa kanang Lucas 1:42-43 kung wako malimot katong niingon si Santa Elizabeth ba nga si Santa Maria inahan sa Ginoo. Nasabton ba pud nato nga nauna si Santa Maria sa pagkaginoo ni Kristo? Dili na, no? Pero atang ipuhon kung ato nang i-discuss pag-ayo kay atong wisgutan tong panahon nilang katong mga heretical sa una, naamang ko nas pagsabot.
si Santa Maria inahan sa Dios kay iyang anak Dios. Dili na to i-apil nga hangtod ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos, gianak o apil ni Maria nga dito nagsugod. Dili ingon ana. Ang pag-ingon nga si Santa Maria inahan sa Dios tungod kay si Kristo Dios. Para sa pag-ingon ni Santa Isabel nga si Santa Maria inahan siyang Ginoo niya kanang pagka-Ginoo ni Kristo Dios man na kay Ginoo man siya sa tanan buhat 2:36 ug ang Ginoo sa tanan Dios man na. So ana tay panahon nga ato pa nang matukiog ayo. So kining mahitungod sa bunyag na gitay part 2 ani kay kung katungwa na ko mahisgutan sa katong mahitungod sa bunyag sa bata atong mahisgutan pa na sa sunod o katong mahitungod sa paagi sa bunyag. Okay, wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang ubusin ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsoon sa technical side, Danny Luod o Expedito Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.